Lano, naunsa ka na hala. Tapok kayo mga tao, naunsa ka na. Lah, naday gi, kuwan na oh. Guys. Naunsa ka na yun. Nay, sugay. Nagluno na naglawa. Dahil rin. Nara ba? Ang isang kini. Pinay ka, hangot na. Ilit man. Lan, ikaw. Mau jalan ako. Saban mo, ato mo. Utang to dito. Amo ulit ulit mo ulit. Malay. Kita bro. Lakaw nga mo ba? Kita karon. Lakaw mo ba? Dan yang naglawa. Dili na ba? Gabi pa rin kita. Oo, ayo tayo dito kalakaw mo lakaw. Wala na lagi ko ilawa lagi. Mawara to kung silitan gabi eh. Ato dito dai. Diri? Hindi mo na gordo? Hindi mo na nirog Bisaya nila ba? Ay malawa. Dengan torsi. Iba sini tu. Hindi mo nirog Bisaya. Gabi mo nagitan. Ma, au. Ano to ko? Good na. Tarita. Baik ka, discount mo. Ono silo. Ano kayo kaglawa, amigo? Ano kayo, amigo? Ayo. Lasa ilo. Kilde yun na Bisaya ano? Wala. Siguro ni. Ay naglayat ha? Ay naglayat. Naglayat. Wala. Solo naman. Kilde naman na to. Lagi pares na to. Nalungkot na yun. Wala ka doy. Nagbansan-bansan ako. Nangiso ko natin pero. Siapa tahu kah? The word. Ano, ano nyo? Gali, may nampak ko ah. Okay mga guys, hapon na. Tayo sa lockdown na mga guys oh.